Maayong adlaw kanatong tanan. Sa pagdaig, welcome dinhi sa atong pagdaig sa pulong sa Ginoo. Magasimba kita diha sa Ginoo sa pagpasidungog sa iyang ngalan o sa iyang kaayo. Ubani kami ni Mama Telma sa pagdaig, pasidungog, pagsimba sa Dios dinhi sa ato ang Facebook o sa atong YouTube channel sa Binisaya nga version o Cebuano. Bisan asa man kamo makaisunan, ako nagpasalamat nga makauban kamo sa atong pagdayeg o pagsimba diha sa Ginoo. Diri man online o diha man sa inyong panimalay o diha man sa simbahan, ako nagapaabot sa pagampo nga ang Dios magapanalangin, mapasidunggan sa atong pagsimba nga naha kaniya. Unas tanan sa atong pagsugod, atong gamiton o mag-aawit kita sa Binisaya nga awit. Kung naduna ka mo'y himno o nakalundom ka mo o naa ka mo'y himno o kalundom ka mo kini nga awit sa English, to God be the glory. Sa Binisaya, sa Dios ang himaya. Sa Dios ang himaya kay gugma siya, kanato gihatag niya si Jesus. Ang atong nga silot gibayran niya, magakinabuhi kita sa dayon. Daygunta si Jesus, pasidunggan siya. Daygunta si Jesus, magmalipayon ta. Ang dalan siya ngadto sa amahan, siya himayaon kay gamhanan man. Kalwasan nga hingpit tungod sa dugo, gisaad sa Diyos sa mga magtuo. Ang makasasala pasayloon niya, sa takna gayud nga musalig siya. Daygunta si Jesus, pasidunggan siya. Daygunta si Jesus, magmalipayon ta. Ang dalan siya ngadto sa amahan, siya himayaon kay gamhanan man. Ang atong kalipay na akang Jesus, nga nagbuhat sa mga dagkong butang. Apan ang kalipay tang dili tupngan, mao ang pagbalik sa Ginoo ta. Daygunta si Jesus, pasidunggan siya. Daygunta si Jesus, magmalipayon ta. Ang dalan siya ngadto sa amahan, siya himayaon kay gamhanan man. Magaampo kita, gamhanan namo nga Dios, gidayeg o gisimba ka namo nining kabuntagon, uban ni Mama o kagabhion man kung asa man ang among mga viewers makakita o makapasidungog niani. Nagaampo ako Ginoo nga imo kami hugasan limpiyuhan sa among mga sala o kalapasan, ang among kasing-kasing o gunahuna. Nagaampo sa bako Ginoo ni Gina bisan na wala siya karon, nagatrabaho ikaw Ginoo panalangin, magaprotect kaniya sa iyang pamilya o kanamo Ginoo sa among mga pamilya usab na nabilin sa Pilipinas. Pastor Jesse iyang pamilya, sa Ate Marisa iyang pamilya, si Bob o si Pastor Maricel iyang pamilya, ug ingon usab Ginoo si Judy ug iyang pamilya. Daghang salamat Ginoo nga ikaw ang panalangin usab sa tanan namong mga
kauban o sa pag-alagad asa mga dapit, mga kapastoran o mga nagasangya sa mga pulong. Tugutan mo, O Diyos, imo mga pulong karon na pasidunggan o kinsa man makadungog mga kita ni Kau Ginoo makipagsulti ka namo o magadasig ka namo diha sa imo mga pulong, Ginoo, nga imo itisok diha sa mong kasing-kasing pinaagi sa balaang espiritu. Wag ta nga ang mga buhat ni tanas, Ginoo, nga moguba, mopaluya ka namo. O ingon ka, Ginoo, duha o tulo nga nagatigom, asa man kami, Ginoo, magatigom, anaka sa among taliwala. Usa ikaw na, Ginoo, magapanalangin ka namo karon sa among mga pagsimba. Tagaag pagtagad kini nga paghisgot gugma sa Dios diha kang Kristo Hesus, no? Ato ang giingon diri karon unsa may atong ikasulti mahitungod niini. Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato. Kung wala magdumili ang Dios sa pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon alang kanatong tanan, dili bahatagan usab kita niya sa tanang butang nga atong pangayuon kaniya. Amen. Kinsay mangahas sa pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios. Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. May makahukom ba kaniya nga walay sala o sila sad-an? Wala. Si Kristo Hesus mao ang nagpakamatay o gibanhaw o gatuwa siya sa tuo sa Dios o nangaliw po alang kanato. Busa kinsay makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo. Ang kasakit ba, ang kalisdanan, ang mga paglutos, ang gutom, ang kapubri, ang katalagman o ang kamatayon? Sumala sa giingon sa Biblia o kasulatan, tungod kanimo na miligro kami sa tanang panahon. Naisama kami sa ihawunon nga karniro. Dili hinuon taliwala ni ining tanan, may hingpit kitang kadaugan. Pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon o kinabuhi o mga anghel o mga langitnong punuan o mga gahom o sa kadautan o ang mga butang karon ug sa umaabot nga kapanahunan. Bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi ni Kristo Hesus nga atong Ginoo. So dalaygon ang pulong sa Ginoo nga ato karon nga tagaag pagtagad. Dinhi mga kaigsuonan, nagapahinumdum kanato ang gugma sa Dios alang kanato. Sa mga panahon nga mubati kitag mga kalisdanan, usahay makaana ta asa ka man Dios. No naglinog diha sa Mindanao, no atong gipaabot atong mga pag-ampo diri pod sa Amerika na naigo og tornado. So ang mga balay nila nangabungkag, nangawalaan sa ilang mga panimuyo. Dunay gubat, dunay kagutom, mao ni mga pangutana sa daghang katawhan. Asa man ang Dios ni ining mga kalisdanan? Asa man ang Dios? Munamingon ng mga tao, wala gay Dios, kay kung napay Dios hunungon niya na. Mga kaigsuunan, gipa klaro ni Apostol Pablo ngadto sa mga kaigsuunan o mga Kristohanon nga nauna didto sa Roma nagapuyo ni atong mga kapanahunan ug karon usab ni abot kanato nga kitang mga anak sa Dios, kitang nidawat
sa atong Ginoong Hesukristo nga atong Dios ug mangluluwas, aduna kitay kadaugan. Duna kitay dako nga bili, no? Kay tawag ta sa Ginoo, gimahal ta niya, gipakamatyan ta niya dito sa cross, pinaagi sa iyang gugma, mauna nga duna kay dakong kadaugan. No, luyo sa mga panghitabo. Unya, ang gipaklaro pag yun diri sa ni Apostol Pablo nga walay makapahimulag nato sa gugma ni Kristo, no? So dili ta mahimulag sa gugma ni Kristo nga atong naangkon sa atong pagdawat, sa atong pagtuo kaniya, sa atong pag-alagad kaniya. Dunay proteksyon, no? Dunay dako nga garantiya nga gihatag ang Dios, no? So unsa may mahitabo ningon pa diri, busa kinsay makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo. Diri sa verse 35, Roma kapitulo 8 versikulo 35. Ang kasakit ba, no? So mo na gipangutana karon, kung duna kay gasakit ka, nagbalatian ka, mabulag ka ba sa gugma ni Kristo? Mo ni pautana na Apostol Pablo, dili. Ang sakit nga atong naangkon o nabalatian man, mo abot man sa atong panglawas, pero dili na siya makapabulag sa saad o gugma ni Kristo nga yang gihatag kanimo, o ilabi na kaluwasan nga yang gihatag kanimo o kinabuhing walay katapusan. Kalisdanan ba? Makabulag ba ang kalisdanan? Kalisud? So karon daghang mga kalisdanan nga atong mga naagian, dunay mga pagmahal sa mga palitunon, kalisud sa pagpangita. So dili ka na makapahimulag, kay nasayod kita nga dili kita pasagdan sa Ginoo sa mga kalisdanan nga atong mga nagian. Yes. Ang mga paglutos ba, kanang pagdaog-daog, kanang mga pag-atake na atong nakita daghang mga Kristiyano ilabi na sa Nigeria nga giatake, gipatay kay sila Kristohanon, sila nag-alagad sa Ginoo, ilabi na sa mga katawhan nga mga ingon nato mga Islamic o mga Muslim nga mga naa diha sa Nigeria nga dili sila mubatig paghigugma sa mga Kristohanon kay lahi para kanila. Amo kanang gipaabot kaninyo nga dili man tanan nga mga kaigsuonang Muslim mingunana, pero kinahanglan nga ipakita nato ang gugman sa Dios sama nga ang mga Kristohanon nagpaabot sa gugma ni Kristo alang kaninyo, no? So ang gugma ni Kristo alang sa kaninyo o kanato nga tanan nga mahunong na unta kana nga paglutos, pagpatay o kana ikundim, no, sa mga imam o sa mga kuan nga mga buhat nga pagpatay, no? So ang mga Kristohanon nagaampo sila, nagadaig tinuod nga nagdaig diha sa tong Ginoong Hesukristo. Mga paglutos dili kana makapahimulag, no? Ang mga misyonaryo nato lutos gipreso labi na diha po sa China, diha sa Saudi Arabia o sa mga lugar na diin dunay mga Kristohanon nagtago-tago in taon sa pagpasidungog sa Ginoo. At dili kana dapat buhaton sa kinabuhi sa mga Kristohanon. Pero bisan ni ana mga paglutos, walay makapahimulag diha sa gugma ni Kristo Jesus nga yang gihatag kinabuhi nga walay katapusan, gugma sa Dios diha sa Ginoo. Ang gutom ba o kapobre makapahimulag ba sa gugma ni Kristo? Dili, walay makapahimulag bisan pa man ang kapobre o kagutom kakabos, kay mahimo nga kabos ta ni aning kalibutan na pobre kita pero sa gingharian sa Ginoo
adunay mansyon nga giandam sa Ginoo kanato. Maganumdumtan ni Lazaro, usa ka lalaki nga gitubuan gani siyag sakit, unya naghanyo lang gid siya nga makakaon sa mumho dito sa lamesa sa iyang amo. Apan sa iya ang pagkamatay dito siya sa baka ni Abraham, simbolo sa langit. Apan pagkamatay sa dato, dito siya sa giingon nga simbolo sa imperno, dito sa mainit nga lugar sa Hades. No, mingon gani siya, ginahanglan nihanyo siya nga mabutangan lang gani, matusmura niya ang dila o kanang gamay nga tubig diya sa tudlo ni Lazaro, mabugnawan ang iya ang dila. So tinuod gayud ang imperno, tinuod gayud ang gingon nato sa kinabuhi nga sunod. Hinumduman nato nga walay makapahimulag diha sa gugma sa Ginoo sa kapobre o kakabosman. Atong numduman nga dili basihan ang mga material nga mga butang nga atong naangkon sa pagpasidungog diha sa Dios, no, sa atubangan sa Ginoo. Dato ka man o pobre, nakita ni Kristo sa Dios ang atong kasing-kasing. So muduol ta niya, makasasala man kita o unsa man sitwasyon nato tong kinabuhi, atubangan sa Ginoo kita usara. So sa atong pagduol diha sa Ginoo, mo nagiingon niya wala tayo mo'y mabitbit o tayo mo'y mapudyot, paingon diha sa gingharian sa Ginoo. Muna nga pilion nato ang kamatarong, ang kaayo, mga itang pasaylo sa Ginoo kung usahay kita mahimong pahitason tungod sa mga butang, mga material nga butang nga naangkon nato. Hinumduman nato nga kanang atong mga naangkon o mga nakuha material nga butang lang na. So mas maayo pa nga kabos kita kumpara kung kita puno sa korupsyon. So muna ato nakita karon diha sa Pilipinas nga daghan ang mga naglisod ang atong nasod, dili unta gani dapat na siya pobre nga nasod, pero tungod sa mga politician, mga politiko nga gustong madato, gusto makaangkon og kwarta, kay dili sila gusto nga maila nga kabos o pobre, gikawat ang kwarta sa mga sa atong nasod. So apan naa ang hustisya diha sa Ginoo. So itong iyampo kana nga dunay mga politician nga maibuto nga duna gay kahatlok sa Dios nga dili ka mao mukawat sa mga bahandi sa ato ang nasod. So dili nato makita ang kakabos ba ka pobre katalagman. So mo nagingon na ay tornado, na ay linog nga nahitabo diha sa General Santos o sa uban pa dunay gubat, dunay mga panghitabo. Katalagman ba? Mabulag ba ta sa gugmas diha sa Dios? Dili ta mabulag. Mo na importante kayo ang atong pagkonek diha sa Ginoo, gayoy makabulag. O ang kamatayon ba makabulag ba na sa gugma ni Kristo nato? Dili. Bisan ang pisikal nga kamatayon sa dihang gilawat nimo si Kristo nga imong Dios ug manluluwas, nisugid ka sa imong mga sala, nangayo kag pasaylo, idawat nimo si Kristo nga Dios imong manluluwas, imong kinabuhi, gipatikan ka sa balaang espiritu nga ikaw anak sa Dios. Walay makapahimulag kanato sa gugma sa Dios bisan gani ang kamatayon. Usahay mingon ta ang kamatayon mo ni katapusan, dili. Hinumdumi. Kung ikaw, Kristohanon, tinuod nga nagdawat ni Kristo, si Kristo namatay, gilubong og nabanhaw, namatay sa cross, kaya atang giluwas. Niagas iyang dugo aron muhugas sa atong mga sala. Sa pag-agas iyang dugo, naghatag ka na, naghugas ka nato sa atong mga sala o naghatag ka natong kaluwasan. Aron og ikaw, ako, makaangkon o kinabuhing walay katapusan. Bisan ang kamatayon, dili makapahimulag kanato, kung dili mo kanay pagikan pagsugod nato sa kinabuhi nga walay katapusan. So ikaw maunsa man imo ikasaysay ang ato pagtuo sa Ginoo, may ato himuon gyud nga dili kita mahimulag. Kay nag-ingon ang Ginoo kung imo siyang tagon, tubagon o mga itanya sa atong gikinahanglan adlaw labi na sa atong kinabuhi, sa atong trabaho, sa atong pamilya. Dili gyud ta kalimtan sa Ginoo. Kay nag-ingon siya kung sa piton siya
tubagon yun niya atong pag-ampo diha sa Ginoo. O kitang tanan kay mga pinili man sa Dios katong magpasalamat kita sa Ginoo nga gitagaan pa ta sa daghang mga katuigan. Labi na karon sa mga katalagman, nagpasalamat po ta nga ilikay ta. Labi na sa tibuok na sa po nato atong iampo nga malinawon po o sa pamilya po nato, pamilya po na Gina. Karon po ta magpasalamat nga ang Diyos magaban ka natong tanan. Labi na sa atong trabaho, tayag tagkusog, kabaskop ang lawas, labi na yun si Gina sa nga trabaho po. Labi na ikaw po pastorod, labi na si Pastor GC, Pastor Maricel, Marisa, Judy. Kanon na ginato sa piton ang Ginoo kasi siya mao ang makatabang. Judy, ako kang pahinunduman nga ayaw kalimot sa Ginoo. Kay ang tanan pagsulay na gina sa Ginoo. Ayaw pagpakawala sa paglaom kay ang Ginoo mag-uban kanimo og natagag kaalam. O bisag wa ka exam makapasar balik og exam, hinundumi ang Ginoo nga mutabang gina siya og imong sampiton. Tubagon kaniya sa imong gikinahanglan. O nagpasalamat pud mi nga may mo na kang papapuhon. O kanunay po ay jud kalimot sa pagpasalamat sa Ginoo kay ang Dios maghatag nato og daghang dugang ang panalangin sa atong kinabuhi. Amen. Mga kaigsunan, atong nadungog ang gisaysay po ni Mama Telma, may tungod ni Ana, no? So karon mga kaigsunan, alang sa katapusan, niingon diri sa versikulo 30 city. Taliwala na ining tanan, may hingpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya nga nahigugma kanato nga si Kristo Jesus. Kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iya gayong gugma, bisan paman gani kamatayon o kinabuhi. Bisan gani ang mga anghel dili makapahimulag kanato. Bisan pa ang langit nung punuan sa gahom o yung panato kadautan. O bisan mismo ang gahom ni Satanas kadihang kita nahimong anak, nahimong party diha kay Kristo. Nahimo kita dihang anak sa Dios. Kita gipatikan sa balaang espiritu, kita anak sa Dios. Dili makapahimulag ang gahom sa kangitngit. Ang butang karon nga umaabot o sa kapanahunan, no? Bisan karon o sa umaabot ng panghitabo, wala gayod na makapahimulag. Bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Sumo na ang mga nagapahinumdum nato mga kaigsuunan nga sa mga kalisdanan makapangutana ta, asa naman ang Dios? Asa naman ang Ginoo? Walay makapahimulag igsuon. Dili ka mahimulag sa gugma sa Dios, sa liga nato ang Ginoo. Giluwas ka og ikaw kaigsuunan o igsuon nga naa pa sa gahom sa sala. Ana pa gapuyo sa kahadlok, ana pa gapuyo sa kabalaka. Itugyan ang imong kinabuhi diha ni Kristo. Ihalad ang imong kinabuhi, dawata siya nga imong Dios ug manluluwas. Pagbasol sa imong mga sala, alagari ang Dios. Tagaig panahon ang pagsimba sa kamatuoran diha ni Kristo, pagbasa sa pulong sa Ginoo ug ang gahom sa balaang espiritu. Dili kapasagdan sa Dios, dili tabiyaan sa Ginoo. O kung nag-aapa man ta sa gahom, nagapuyo diya sa sala, dunay paglaom sa atong kinabuhi nga makabalik ta. Makabag-o sa kinabuhi pinaagi ni Kristo. Kung ana ata sa bisyo, nailalom pa ta sa bisyo, unsa man nga nagakontrola sa atong kinabuhi, wa makagawas ta diha ug nakakaroon sa gahom sa kasuko o kapungot, kasina, kabalaka. Itugyan sa Dios, pinaagi sa mga pag-ampo, pinaagi sa pagsimba, pagbasa sa pulong sa Ginoo, paghatag og panahon diha sa Ginoo. Nasayod ako nga dili kabiyaan sa Ginoo, dili tapasagdan sa Ginoo sa biun sa mga kalisdanan nga atong mga nagian o mga napasan.
magapasalamat o magaampo kita. Tinuod gayud Dios nga dili mo kami biyaan o pasagdan, dahan salamat karon sa pagpahinumdum nimo kanamo sa imong mga pulong. Nagaampo ko Ginoo nga sa mga nagalutos, nagapasakit, bisan pa ning ang mga kaigsuonan nga naa sa espiritu sa kasuko o kapungot, sila Ginoo makagawas ni ana o mga bisyo o mga balatian, sila Ginoo makagawas ni ana sa mga kalisdanan. Na salamat nga imo kami gipahinumduman Ginoo nga dili kami mahimulag diha sa imong gugma nga among naangkon. Bisan pa manggani ang kamatayon di ay dili gayud makapahimulag, bisan pa si Satanas, bisan pa ang mga anghel dili makapahimulag. Salamat Ginoo sa imong patik sa balangis espiritu nga imong gibutang kanamo ug sa kalawasan nga imong gihatag kanamo ug kinabuhi nga walay katapusan. Samtang buhi pa kami, daigon og simbahon kanamo pasidunggan diha sa among kinabuhi. Kani bahala sa among pamilya, kani bahala sa kaugmaon, ikaw nang bahala sa tanan. Among gisalig pasidungog diha sa imong ngalan ng tanan. Amen. Amen. Ug amen.